Nagsugod na ang Talisay City Police sa paghatod ug pinaskuhan sa mga nanginahanglang mga talisay nun. Gani ilan ang gisugdan ang pamaskong handog para sa mga taga-Dumlog. Diin bitbit sa mga pulis, pinanguluhan ni Police Colonel Homobono Sayon, ang hepe sa kapulisan sa Dakbayan sa Talisay, ang bag nga puno sa mga pagkaon nga mahimong ihanda atol sa Noche Buena. Sama na lang sa pansit ug 5 ka kilong bugas. Ang mga residente sa Dumlog nga nawad-an og panimay tungod sa grabing baha sa Bagyong Tino ug kasamtangang anaa karon nagpuyo sa Dumlog Gym ang unang mga nahatdan sa pinaskuhan gikan sa kapulisan. Matud ni Sayon nga isunod nila ang uban pang mga residente sa ubang barangay. Ilabi na unya ang mga anaa sa Tent City. Pagpakita nga di lang sila kutob sa pagpatunhay sa kahapsay ug kalinaw, pinaagi sa hugot nga seguridad. Ang mga gihatag nga pinaskuhan sa kapulisan gikan sa pribadong grupo ug sa mga bulsa sa mga pulis sa Talisay City, usa sa ilang paagi sa pagpakita sa #SpreadKindness. Ang City of Talisay Police Station, we really feel na we need to help the community kaya bati sa nato gyud ang yagian nila tong Bagyong Tino. So this is our way of sharing na lang sa mga blessings nga dawat sa City Police Station ngadto sa mga biktima sa Bagyong Tino. Especially during this Christmas season. Yes.